and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Karon pagyud ko. Nga doon na di ay nagpuyo ibabaw sa maong bukid. Gikahadlukan ka ng bukira. Tungod kay kutob sa musa ka diha. Dili na mabalik. Tinuod ka na. Tungod kay kutob sa muana ng bukira. Duhara ang padulngan. Mamatay tungod sa bangis nga mga mananap nga iya sa mga dautan nga naa sa tunga-tungang bahin sa bukid o makalapo siya ug moabot dito sa Olympia ug makadiskubre sa bag-ong paraiso diin kami nagpuyo ug dili na ganahan nga manaog sa ubos. Mao ba? Maong karon kinahanglan nga madako si Minard ngadto sa ibabaw. Aron bansayon ko siya sa iyang mga gahom. Aron andam na siya sa umaabot nga panahon kung moabot ang gustong mo kuha na usab sa mga bato sa kinabuhi. Dili ko masugot kay magkuhaon ang akong anak. Dili ko masugot nga mahimuwag na mo ang among anak. Dili ko masugot. Dili. Magkuyo ko niya, ma. Minard. Nagasabot ko sa sitwasyon. O karon, natubag na akong pangutana. Ngawa ninyo matubag. Kung ganun, niya ako ni maong gahom. Nga, dili ko ordinaryong pagkabata. Natubag na tanan, ma. Doon na day ko responsibilidad sa katawan. Maumukuyo ko niya, dito si Babaw. Aro papasayabansay sa kong gahom. Aro angayan ko nga, mo isunod nga sugo. Pero anak, mahimuwag ka na namo. Dili, ma. Tungkol kay kuyugon ko kamo si Papa. Oh, Unsa? Dili babag, dili ba? Kung ako yuban akong pamilya dito, dito si Babaw, dili ba? mahimo mo silang iuban. Unsa may desisyon nimo, Samuel? Ha? Muuban gyud ang atong anak-anang tikuwang. O kita iyang iuban. Magunsa naman lang ang atong bahay dinhi. Biyaan ta kining dapita. Unsa? Mihukom na ang atong anak. Ug iuban ta niya aron adto na mamuyo sa ibabaw. Ug matud pa sa tiguang. Kutob sa makaabot dito sa ibabaw ug matipon sa nagpuyo dito. Dili na ganahang mobalik din sa ubos. Tungod kay giisip nila kining ikaduhang paraiso. Samuel. May angya sa punin mo man eh. Amo Mateo ang imong isampit ka na. Amo? Oo, amo. Mao ka na ang isampit sa akong mga tao sa ibabaw. Nga mamahimo na usab nimong imong mga tao. Amo Mateo. May hangyo ko. Unsa ka na? Gawa sa akong pamilya. Nga ako iuban sa ibabaw. Mahangyo ko nga. Dadon ko sa mga upat ka pamilya nga amo mga suod. Ug nahibawas kong pag-ako. Ug usa sa mga pamilya ha. Ang pamilya sa kong hinigugma. Gusto ko siyang iuban. Dili ko magkatugod nga biyaan siya. Amo? Ikaw ang bahala. Pero pasabta sila. Kung mao ka ng imong tuyo,
O kung gikinahanglan nga mutabang ko sa pagpasabot nila, andam ko sa pagsulti kanila. O sige. Og, salamat, Amo Mateo. Unsa? Maunay. O Ilona. O ginaot magkasabot ka sa kumukum. Og tinuod ka na higugman ako. Muuban ka na ko si babaw. O, Ilona? Nganong nangupaw ka og lawom? Buot pa di mo ipasabot nga dili ka mosugot? Nga mukuyog ka na mo si babaw? Ha? Ilona? Mukuyog ko, Maynard. Ilona? Mahal ta ka. Og nagsinaaray tandaan nga way makabuwag na to dili pa. Maumukuyog ko. Pero ang akong gikabalakan sila si mama ug papa. Ha? Ang ako ug di sila musukot sa kong isulti nila. Aron adto kita manimuyo sa ibabaw. Ilona? Salamat men himo. Ano pa pamati sa isulti ninyo? Ilabi na ninyo ng mili ug ni Doro. Kamu nga mga ginikanan sa akong mahal nga si Ilona. Kamu upat ka pamilya nga among suod. Ug naibaw sa akong mga gahom. Kamu gyamon tuyo. Amo mong gitapok. O kay doon ako isulti ninyo. O musulti usab si Amo Mateo ninyo. Aron sa dugang pagpasabot. Karon isulti na ako kining importante ninyong mahibawan. Kung mauban lang ka mo dito, akong ipasalig nga wag yung problema ninyo dito sa taas. Dito, dili na kamo maghuna-huna sa material nga mga butang. Huwag layo pa kamo sa mga dautan. Mahungon sa man. Muuban ba kamo? Muuyon ba kamo nga mukuyog ni Minad o sa iyang pamilya sa ibabaw? Sa Olympia? Si, koyog mi. Salamat. Salamat ka wag mi supak. Laki pa yung mga ginikanan. Miuyon sila nga mukuyog si babaw. Mitabang usab sa pagpasabot anti ko ang Maynard. Hinungdan nga nakumbinsir kit sila. Ilona, wag ko magkasabot sa kong kugalingon. Nga naman. Nalipay ko nga ingon ug sa nakuyawan. Nga naman. Nakuyawan ko sa sunod nga mahitabo. Maynard, atong isalig sa Ginoo ang tanan. Bye! Bye, Menard! Si Butchok Ilona! ay... Machok, Kano sa mga man ka sa bukid sa Olympia? Ha? mato niya mo Mateo. Og masayo sa buntag. Sa di pa mo silang adlaw. Manlakaw na ta. O mutungas ta sa bukid sa Olympia. Oy, kung mauna, tabangan dito na ako ugipo sila si mama o papa sa among dadunon, oy. Hasta ko, tabangan ako sila si mamag si papa sa among mga dadunon. Amo, katug na nga to. Atos kwarto. Anhelang ko rin. Bastante na ako nga anhi matog. Andam na ba ang tanan ninyong dadunon? O, amo Mateo. Walay problema amo. O gituman namong imugiingon nga mga importante lang nga dadunon mo'y among dadon. Mayo, kung mao ka na. Amo, may mo bang makikistorya ni mo nga ikaw lang? Nga nung dili. Unsa ka na ang imong tuyo na ako, Minard? Sa imong gisulti ganiha nga wanang dautan. Si Sandro. Napildi na mo siya sa ingpit. Dito katapusan niyo pa nag-abot. Ug miingon ka nga doon na pala mo abot ka mga dautan nga muilog sa mga bato sa kinabuhi. Buot ay pasabot nga daghan pa din sila nga maabot. Wa ta ba kay ba?
Pero ang pugtong pagtuon ako, nga ang dautan, dili gyud mohunong sa pagpangitag pagi, nga makuha ang mga bato sa kinabuhi. Unsa? Maong kinahanglan nga andam ka sa tanang panahon, Maynard. Amo Mateo. Hangtod karon, wa pag ako makatuo mao ni sa putanan sa tanan. Paspas kay mga panghitabo. Ginoo ko. Imo kini pagbuot. Mao ako'y pagsupak. Basta magkaalaga lang ko sa katawan. Andam na ko ibuhi sa akong pagkaako. Matuog na ko. Kaysa irabi magikan ugma paingon sa Olympia. Andam na ba ka mo? Andam na, amo. Pwes, panahon na nga manglakaw na kita. Tana sa Olympia! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!